Yes, mga ka-Perza, natagid aning dala no sa may Fidel Rosario aron sa pag-aninaw aning ulan nga way pay hunong-hunong nya busog sad ang hangin mga ka-Perza karong mga orasa gani ko ato bakita ang atong pag-aninaw o paglakaw. Hangin po siya. Ngunit kasog na hangin o niya sumoni mga ka-first akong murag karon pa nagpa aninaw karon pa nagpa murag ko naglakaw-lakaw sa ulan o niya plus kusog pagid ang hangin. Ya, kusog pagid ang ulan.